Shit. Ah, ah, kagilok. Shit, kakatula. Uy. Hagbasag taman sa ginhawa. Magpalihita kay bagong tuig na. Basin pa di ay makauyab tag Amerikana. Pang jowa reveal ba? Malasan yung kinabuhi Bagong tuig nalian tag pildi. Pildi stari, pildi santak. Makalibog. Mag-bago ba ta o dili? Kung mag-bago ta pwede man. Pero kung itong pildi, saon na lang. Paisiat lang tani, pangpawala stress ba? Shit. Kalami. Shit. Putang ina mo, ginagawa mo. Kagilok. Shit, kakatula. Uy. Time pa. Asa maday ako mga agaw ron? Yawas bagong tuig ra ba? Di ko musugot nga na'y magbago na tong tulo. Pangitaon ta mo! Murag dako-dako na kog agi ba? Pero, mamag na ako'y masamang pakiramdam. Murag uga na kaya kung tutunlan ba? Lami na kinimpas kang mga alcoholic drinks. Pero makalibog pod. Murag kong kaihion. Pero kay gabag-o naman ko, mangihi na lang sa ko. Una na ko eh. Ikaw, unsa man nagaw? Pistol. Ano di ka diraga? Sorry ka. Klaro ana na akong motor diaw. Layawas. Si agaw man eh. Na nabuang ning tawanan nangihi nagatubang yung tirintin diri yang naw nagatubang sa ubos. Na nayabag naman siguro ning bata. Gaw! Uy, gaw! Kanina ra ka dira? Atay, ganina ra ko ato uy. Yawas kita nung ko sa imong tirintin gaw yawas ito umam dihan gaw. Yawas. Time pa nga ni. Nangihi ka nagatubang diri nya. Imong naw atubang sa ubos sabi na adi-adi ay. Uy gaw. Ano nabasa man ka? Hian ko sa buang ay. Nakabuang nimo gaw. Langan. Mamo kita god gana di mga duwende dira. Yawas ay na dihang istorya bibi ari ako'y tagay anabi. Pero gaw, nagbag-o na ra ba ko? Si nagbago ba? Dili na kung mainom ka ng mga alcoholic drinks, wala na nasa kuha. Naunsa day kagipangita ganita mo no para way magbago na tong tulo. Dara oh. Sige lang ha, pero gamay-gamay ra kong imnon ha. Sabay gamay ba May eh. awa na uning vibrate na. Hello, babe. Oh. Sige, doong na ko. Gaw, unalan sa ko gaw, kintawag commander. Grabe. Mamiya raman. Kita na lang gaw. Sige gaw, pero dili lang sukay mo tama ha kay naapot ko sundungon karon. Naunsa naman mo puros man lang mo dili uy. Natanawaran itawag na. Lulab. Oo. O sige pa, undawin ako. Sige, bye. Ikaw lang sa diha gaw. Grabe. Imo na sad kumbiyaan gaw. Sorry kay gaw, naam ko'y sundoon god. Unya ako. Pagpalit og motor nga imuha, parang way barkada mo biya sa imuha. Mubiya di ay ha. Lantaw na tog dili ba mo mubalik sa ako ah. Hello boy. Hello, boss. Oh. Naidua ka tao diya boy, gadalang motor suyakir ako na dira sa dalan. Okay, boss. Okay, sige boy. Salamat. Tanaw na tog di ba mo mubalik sa ako ah. Kane, kwarta. Bugag yung karon. Uy, yawas. Pagkatuy-tuy mo na mag-isayaw. Pagka-animal plat man siguro ni. Na! Pagka-animal, oy. Nahiyos gyud natunok. Sa umanako ni ron ha. Ay, tama.
Si Agaw ra ang mga kasulbad ani ba? Balikon ti kagaw. Ano man eh? Saksa maggamay? Uy, si Agaw gatulod siyang motor. Naunsam do gina. Kanipong kuha naunsap na ba ni? Ita matay na plat. Na magtulod putane yun. Tay si Agaw na unsa man na siya diha? Gaw! Unsa man ka diha? Lana ay ang makina. Muha naunsam na mo ha? Ah, di malas kaayo adlaw. Oy, plat ang ligid sa luyo. Oy, duda ko gisuyakan ni ba? Nga plat magay namang ilo nga kog mo rekarga kani pa ka mong motor nga bugat kay ka. Nga unsa may plano mo to ani? No choice kita ni, balik kita ni at busing-busing agaw na to ba? Ta magtulod ta. Tulod dito ni no choice. Na, pagtulod pa mo. Uy, ang tulod aning animala. Uy. Gaw! Uy, namalik man mo. Gaw. Paleho kog bulkit ani gaw bin na platan natunok man ang ligid gaw. Kuha pud gaw. Maunay akong giingon sa inyo ha. Dili mo magpalabig pataas sa inyong garbo. Kung sa gamay nga problema, musandig day mo sa inyong barkada. Na, patay na.